Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo sa luho kaayo. Nagpuyo nga luho kaayo. May usa usab ka kabus nga ginganlag Lazaro kansang lawas nalukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato, basi na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol og motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nag-antos pag-ayo didto sa Hades or impyerno. Unya miyahat siya sa iyang ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, "Amahan, kaluy-i intawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila, kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo." Apan si Abraham mitubag, "Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa niana, anaay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato, aron kadtong buot motabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo, ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo." Ang dato mitubag, "Kung mao ka na, amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may lima ka igsuong lalaki. Paadtua siya aron sila kapasidan-an ug dili mahianhi niining dapit sa kasakitan." Si Abraham miingon, "Atoa didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti." Ang dato mitubag, "Apan amahan, kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala." Apan miingon si Abraham, "Kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naghatag ang atong mga pagbasa karon, labi na ang Ebanghelyo, o unsa gyud di ay ang kinaiya sa Ginoo. Mga maglibog ta usahay nga naay mga tawo nga buutan pero nag-antos. Naa say mga tawo buangon pero haruhay. Makaana ta ba? Nga unsa man ning Ginoo, di man niya balanse. Mao di ay kay ang gusto des Ginoo nga dinhi sa kalibutan atong dawaton ang tanang klase sa pag-antos aron maabot ta didto sa langit. Kana bang baligtad ning pamaagis Ginoo ba? Kalibutan ug langit. Kung dinhi sa kalibutan porti natong lipaya niya, buhong kay tas tanan. Maimpirno diay ta ana. Nya kung dinhi sa kalibutan purting daghana natog pag-antos, malangit diay ta. Nya unsa man, kauyon mo aning pamaagi sa Ginoo? Unsa man inyong gipaningkamutan, nga mag-antos o mahayahay? Wa na maningog og tarong. Kuan oy? Ato gid nang kuan, ato gid nang kinaiya, kutob sa mahimo ngita gitag hayahay. Ah, tanawang pari nagmisa di agi ng electric fans kilid. Ya, kamo sa diha ba, dako kayo electric fans babaw. Nya aircon, ang sakyan na nato sige yung upgrade hangtod na gyud hayahay, hayahay gyud. Mga balay automatic na ang gate. Gusto kita anang mga hayahay lang, baka na maglingkod-lingkod lang ta, remote control ang tanang butang. CCTV, remote control, ibutang na sa cellphone pero aron bisag asa maglakaw-lakaw makita na nimo imong balay. Hayahay gyud kayo. No? Tagurha ka buok cellphone, usa para sa asawa, usa para sa opisina. Ang hayahay gyud ba? Pero makapaimpierno diay na. In general ba? In general, kana di ay kinabuhi nga haruhay, gitawag nato in quotation og kadato dinhi sa kalibutan, makapaimpierno. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na makapaimpierno ng kadato. Sige na. Lingi ba? Ing na makapaimpierno ng kadato. Kay og way mo pahinumdom nato ani, basin unya ba? Matod pas dato, amahan, kung di gid na katabok si Lazaro diri nako, diri aring impierno, pauliala na dito sa amo kay tuwa pa ko'y lima ka igsuon nga pareha sad nako og kinabuhi. May na lang mapasidan-an to sila, dili to sila mapunta diri. Nitubag sad si Abraham, dili gyud na mahitabo nga mutuo sila basta naay patay nga mabuhi. Kay kanis Lazaro og mabuhi nigbalik sa kalibutan, tilapan ra gyapon is iro. Nya kinsa may mutuo anang tawo nga gitilapas iro? Ang nuka na puno ang lawas sa nuka, kinsa may mutuo ana? Lisod mag-imog tuo suwaling Padersiano nga wa ginay nuka kaayo. Inyo pa man ganing sawayon, inyo pa man ganing ikiha. Unya kana pa bas Lazaro nga napuno ang lawas sa nuka, kay inigsod ni Lazaro balik sa kalibutan, nuka man gyapoy iyang lawas. Nagisa may mutuo ana, inigtan-aw la, oh, abi na kog namatay ning tawhana, mo ana ra to katong mga igsoon. Abi na kog namatay, buhi pa man din panuway dako. Oh, ana ra. Nya moingon dis Lazaro, ang inyong igsuon na impierno siya. Ah, dugmukon kuno nang oni mo diyang buanga ka, yaw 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 ka diha, takal kag yaw yaw. Mo na ingon ang Ginoo, way mo tuo eh. Naipatay mabuhi, patyon ra nagbalik sa kalibutan. Mo na si Jesus wa na gyud mobalik diri. Isip buhi. Ilansang ra gyapon balik sa cross. Ah, gani karon magwali tag parte Ginoo, ilansang man gani sa cross. No? Unsa may buhaton? Matod pa ni Abraham, og di gyud sila maminaw ni Moises og sa mga propeta, nya sa ato rong panahon, sa mga pari og sa mga magsasangyaw, mga ebanghelista, di gina sila bisag naapay patay mabuhi, di gina sila mag-usab. So mao nay atong timan-an, ang makapaimpierno mao ang kadato, ang makapalangit ang pagkakabos, ang pagkalipay kaayo dinhi sa kalibutan makapaimpierno na, ang pag-antos dinhi sa kalibutan makapalangit. Ikaw niya pader, og naa mi daghang kwarta, dili na diay mi ani malangit. O mo na gisugo ni Kristo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Gibuhat na ni St. Francis, ni San Roque, tanang mga santos nagbuhat ana. Di ko na bilingay mong tupad. Yung na saman. Andam na ka nga imong ihatag ang imong bahandi nga rin ako. Hindi ka na ba na. Oh, sige. Ingka di sa tingali na daghan man kay mo rason ani di sa tingali na tinuod pa oy nga ibaligya gyud, di man na literal, kuan lang ba, kanang basta lang gud ka manggiluyon ka, dili gyud tinuod gyud na literal man o dili literal, tinuod gyud na nga ang ato gyung buhaton ang bahandi, ipanghatag gyud ang tanan. Si Lazaro gani, ang iyang bahandi nuka, gihatag gyud niya sa mga iro. Mga iro ba, paborito biya nas iro ang nuka, masiging tilap ang mga iro, no? To nauna gyud kamatay si Lazaro kay nakuan man to sa rabies sa iro, kay kuan man na kanang open wound ko na niya, siging tilap ang mga iro, di patay gyud kuan niya. Katong dato na wahitog kamatay kay cholesterol man to iyang namatyan or diabetes baka to, ay sige man siya kaon ana na kuan siya, naputlan pating itos tiil ana, gichap-chap pa to ba, or na ICU pa to, butangan diri daghan kayong mga sa tawagan ng mga devices nga para di mamatay kuno, pero patay lang gyapon kay giatake pa man tong dato, no? Ana way siguro na paralyze pa to, hiwi ang ba, sige pa to ana agas ang laway. Nya human patay dayon. Pero Lazaro, moagi ana, tilapan na si iro, patay dayon. In short, mga matay ratang tanan, mamatay rata. Diri sa atong unang pagbasa, ingon bulahan ang tao nga wa magsunod. O ingon din Ginoo, kung dili mo mosunod nako, ako gyud mong silutan. Sa tigiyon sa to pagsultis Ginoo, Propeta Jeremias. Silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Musalig na ganita sa tao ug sa kusog sa tao, silutan tas Ginoo. Muna kana mga tao ba nga nagsalig sa ilang kaugalingon, matod pa ni Kristo, matod pa sa unang pagbasa, mura ra gyud na sila kupong-kupong didto sa kamingawan, di gyud mamunga. Mura sad na sila og tanom nga gitanom sa parat nga yuta, di gyud kapamunga. Pero ang tao kuno nga magsigig sunod sa iyang sugo, iyang panalanginan, mura kunog kahoy nga gitanom daplin sa sapa, di maguol kung ting-init, labaw nagting-uwan. Sige ra gyud na siyag pamunga sigig panahon. Nindot kayo ni nga imagery kay klaro man gid ni sa atong kinabuhi. Tanawag magsalig ka sa imong kwarta, tanawa imong naong, mura og kupong-kupong, uga. Ito, uga ba, kanang kusmod, way laay, way kalipay ba? Dry, dry. Tanawa ng tao nga wa magsalig sa kwarta, kanang sigig salig sa Ginoo. Kana bang maingon, ah, may Ginoo, maluoy rang Ginoo. Siya na pa mo'y pamahaw, wala ra, pero pagbuot man is Ginoo, ana ba? Naka-eskwela imong mga anak, awa ra oy, kay wa man sa tagais Ginoo. Oh, ana. Nindot kay na sila mga naong. Sawan, naamo anang batasana. Adi mo, wa mo. Oy, ang kasagaran ang mga anak ipa-eskwela, tagaan yung dagko kayong baon, makigkumpit gid ato mga bright, makiglalis pas principal nganong salutatorian rang akong anak nga valedictorian man unta ni ana, makigbugno gyud sa maestra. No? Ma nya, unsa man nagnaong, perti batiag naong eh. Salig man sa kuan, salig man sa kwarta, salig siyang abilidad. Ah, tanawan arong mga nasod nga na naggubat, salig silang mga armas. Oh, tanawang mga naong, makasmile pa. Di nakakakita nga mo smile eh. Minaw ko, sugod pagsugod nila gubat, hangtod karon wa na gyud nakasmile. Ay, unsa pa man yung pagpahiyo mo na siging ginubatay niya, daghang kay report ni mo, tuwa na say namatay dito, tuwa na say nabungkag, nailog na dito, nabungkag na dito, sige kay pisti animal animal. Ay kada ding mga tao di ay nga nagsalig sa iyang gahom, siging kiha na mga yuta, kanang nagkiniha ay ni smile din na ay nagkiha dito nga inighiring ako mahal nga ho is kini nga akong gikiha mo ana oh kusmod kay naon ako mahal kani siya kuan ni ana mangisog gina sila hastang abogado maginisog sana tagsa ra kay abogado mag-smile inig hearing eh inig ana na interpolation ana maglalis-lalis na sila da asa kita abogadong ga-smile ingnon kasi imong kliyente buang madagang abogadoha ka imo lang kong gipahiyom-pahiyoman inisog diha awaya ng huwis awaya ng away gyud mao lagi ang kupong-kupong nya. Ingon sa nasa Salmo, bulahan ang tao nga naglaom sa Ginoo, kanang wa magsunod sa tambag sa dautan, wa magsunod sa tambag sa dautan. Kung moingon ko ninyo pamalit mog slot, unsa man na tambag na nga dautan o maayo? Musunod mo ana. Niyag moingon ron ang imong hunahuna ay sagpalit kay ipalit na og kuan bag-ong sakyanan or bag-ong cellphone or i blow out sa na dito kaon-kaon sa restaurant. Unsa man ang tambaga, maayo o dautan? Ha? Ipalit sa na og kanang pagkaon. Ay, dugay na mo kayong wakakaon og crispy pata. Malit mo ana. Sa man na, maayo na o dautan? Kamaayo ana. Kamaayo ana. Pero kinsa may gatambag nimo ana? Kinsa gatambag nimo ana? Ang imong lawas o ang imong kalag? Kung lawas gani ang imong gatambag ana, ayaw salig kay tao ra na. Ayaw salig. Pero kanang pagpalit og slot or paghatag anang mga kabos nga mga tao, ang nagtambag ana ang Espiritu Santo. Oh, mao ginay sunda. Ayaw nang ingon nga para ni sa imong kaugalingon, para ni sa imong kaugalingon. Tao ra na ang nagtambag ana. Oh, nang malipay gyud kayo ta dinhi kung mudaghan atong slot. Gahapon ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 7,829 ka slots. Oh, pakpak. Daghan ang naminaw sa tambag sa Ginoo. Pero naa pa may 68,171 ka slots, paminaw mo sa tambag sa Ginoo kamong wapa maminaw. Basin baya moabot ang panahon igatubang natos Ginoo, kupong-kupong ray dating nato or mura ra ta og yuta nga parat, ilabay ra ngadtos layo. Basin baya wa gyud ta maminaw, mumho ra man untay gipangayo sa simbahan kanang slot, mumho man ni. Gamay ra gud ni, 500 ra gud ni per slot. Mumho ra gid ni ikumparar sa imong grasya nga nadawat sa Ginoo matag adlaw, no? Or matag buwan, mumho ra. Pero di ka muhatag sa mumho nganhi sa pobre nga katilingban, pobre in relation sa ato karong proyekto kay wa tay enough nga kwarta pagtukod aning atong kumbento nga mo kantidad og mga 35 million. Pero kung kitang tanan manghatag og mumho, basin og mahimo ning 12 ka bukag nga pan or pagkaon. Muna ang atong gilauman. So panghatag na mog mumho or slot aron nga dili mo magsigig pangayo og. sa tubig didto sa impyerno. Wa na ra ba gyud mohatag? Pero manghatag mo rog mumho, katong dato nang hatag patog mumho ni Lazaro, ana magkuyog ito sila dito sa kumbira sa langit. Sige, katong manghatag og mumho, padayon tas misa.